Ang mga nasunugan sa Barangay Vicente Duterte Agdao sa Davao City nanawagan karon og tabang. Ato ibalik si John D. Esteban. Sobra 500 ka mga banay nga nasunugan sa Barangay Vicente Duterte Agdao, Davao City ang nagtener karon sa usa ka eskwelahan ug sa covered court sa barangay. Usa kanila ang pamilya ni Benjeline, kinsa dunay 5 ka anak. Grabing kaguol ang iyahang nabati tungod wala na sila'y kapuy-an. Nga migtabang sa inyo masking gamay lang. Tama sa masagi kaila ang sari mahatag ninyo. Dawat ra namo na kay masagi ka lang sa inyong kasing-kasing ba. Nanawagan usab ang inahang si Ledesma og tabang bisan diaper o panggatas lang alang sa iyang 2 anyos nga anak. Gabi pag ni siya wa pa siya kainom og gatas nya. Usaw man ang mukuha unta kog mga kwan sa akong anak nya dili naman ko kay ang kayo na anamon sa mong likod. Yang iyang bibiro nang iyang gatas sunog tanan wala jud man. Mihatag na sabog pagkaon ang city government ug daghan na usab ang nagdonar og mga sinina. Ang pasiuna na tong tabang ani, ang nahatag na sa barangay is kuan lang pagkaon lang sa tambal sa mga masakit sa mga kuan nga gikan sa City Health. So sa pagkakaron maulan sa namong natabang sa barangay kay wala pa man jud kay higong budget para din na pero na-purchase na may para dira. Ang ubang residente namalik sa ilang mga balay nga nasunog. Namalik din ito mga nasunugan nga mga residente aron nga mangita ug mga mapuslan pa nga mga gamit sama niini mga sinog mga bakal nga sumala nila nga makatabang pa kay mabaligya pa nila. Ang uban nga tagalaing barangay naningkamot na lang pod nga makapamakal aron dunay pangkaon sa Maniresel. Namakal pud mi kay daghan pud mi anak. Lang pud kanang pangkaon lang. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.